Himingaw ako sa presensya mo, wali kapagtando ang kasing-kasing ko. Himingaw ako sa presensya mo, wali kapagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Himingaw ako sa presensya mo, wali kapagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Maayong adlaw kanatong tanan. Nanapunta do para makatuon sa pulong sa Ginoo niya karong buwan na nagsugod ta og series about sa love or gugma. No, sikat kayo nga karon nga buwan nga i-celebrate ang Love Month, no. Niya karon maghisgot ta about sa gugma, mga niagi nga series nato nag-isgot na ta about sa gugma sa Ginoo o gugma sa pamilya. Karon mag-isgot ta about sa gugma sa ubang tao or sa tawag na to love for others. Ang pangutana kinsa man ang others? Kinsa man ang ubang tao? Kinsa man na sila? So man natong hisgutan karong kabuntagon og unsaon man nato sila paghigugma? Unsa may klase sa gugma nga angay natong buhaton para nila? Og also, matubag ang pangutana nga man kinahanglan naman ta mo mahigugma nila. Unsa may rason nganong may gugma, kailangan mo to sila higugmaon. So, muna atong mga tubagon karon kabuntagon. So, kung namoy Biblia, palihog kog abli diri sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 30 kutob sa 37. So, kung balikon, Lucas Kapitulo 10, versikulo 30 kutob sa 37. So parihara gihapon, magbasa gihapon ko sa English New Living Translation, nya ato rang i-translate og Cebuano sa dihang mag-discuss or maghisgot na ta sa dihang mamalandong na ta sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa Luke chapter 10 verse 30 to 37. Jesus replied with a story.
A Jewish man was traveling from Jerusalem down to Jericho, and he was attacked by bandits. They stripped him of his clothes, beat him up, and left him half dead beside the road. By chance, a priest came along, but when he saw the man lying there, he crossed to the other side of the road and passed him by. A temple assistant walked over and looked at him, lying there, but he also passed by on the other side. Then a despised Samaritan came along, and when he saw the man, he felt compassion for him. Going over him, the Samaritan soothed his wound with olive oil and wine and bandaged them. Then he put the man on his own donkey and took him to an inn, where he took care of him. The next day, he handed the innkeeper 2 silver coins, telling him, "Take care of this man. If his bill runs higher than this, I'll pay you the next time I'm here." Now, which of these 3 would you say a neighbor to a man who was attacked by bandits? Jesus asked. The man replied, "The one who showed him mercy." Then Jesus said, "Yes, now go and do the same." Magampot ta? Nabing gaman na nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat Lord sa adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga diin kami makapamalandong na po sa imong pulong Lord. Ang giampo Lord nga sabi sa unsa man nga butang nga mamakatunan karon. Nata Lord nga amo ning mabuhat. Ina nga paagi Ginoo, unsa man imong mga sugo Lord amo matuman. Nga paagi Lord nga mamaya ka sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa ilang higayon. Nata Lord, mamaya ka sa mga kinabuhi. Kinta na Lord ang ipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Yan, may adlaw sa tanan. So, karon nagisgot ta about sa gitawag na to very ilado kayo nga passage sa Bible. Very common ni siya. Tawag og the Good Samaritan, no? Nga parable, nga which is gistorya or mo'y story ni Hesukristo. So, pangunta na nga nung nakahisgot man si Hesukristo aning Good Samaritan. So, atong tanahon ang previous nga mga verses, unsay rason nga nung nakahisgot si Jesus or naka-story siya aning nga parable aning sa Good Samaritan. So in verse 25 kutob sa 29 mo ni siya ang nahitabo. One day an expert in religious law stood up to test Jesus by asking him this question. "Teacher, what should I do to inherit eternal life?" So nay mga religious law, na naman sila mga priest, mga gitawag expert of the law, mga gitawag mga lawyer, mga about sa ilang mga sa ilang pagtuo sa pagbasa or sa pulong sa Ginoo ato nga time. So throughout sa ato ang mga mensahe ato jud na makita nga kani sila ang ilang ginabuhat gid permanente ila ra gina-test si Jesus Christ, no. O ato sila ilang i-test si Jesus Christ, ilang pangutan-on ug mga pangutana para i-test or ilang i-trap si Jesus Christ. Mo na gina ila. So again, mo na sad ni ang another panghitabo nga ilang i-test si Jesus Christ. Ni barog siya pangutan siya, "Lord, ay teacher, yang ito unsa may buhaton ako para maka-inherit ko kinabuhing walay katapusan." Muna yan, pangutana. So, ang tubag ni Jesus Christ, ingon siya, Jesus replied, "What does the law of Moses say and how do you read it?" So, tana siya, unsa may gingon sa balaod ni Moses, kay kibaw man siya nung kanin, nagtuon sila mga balaod. So, unsa may gisulti? So, magibalik niya ang pangutana. So, nitubag siya. Verse 27, i-quote sila sa Deuteronomy, ingon siya, "The man answered, 'You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your strength, and all your mind, and love your neighbors as you love yourself." Ingon siya, igugma ang Ginoo sa tanan nimong ibuk nimong kasing-kasing, imong kusog, ug sa imong hunahuna. Igugma ang imong isig kataw sama sa paghigugma nimo sa imong kagalingon. So muna siya ang iyang tubag. So niya Jesus Christ, tinuod, right, Jesus told him, "Do this and you will live." Siya buhatan ni unya ingon ang sa verse 29, ingon siya, the man wanted to justify his action. So he asked Jesus, "And who is my neighbor?" So kumbaga, kay bawo siya nga na siya sipyat. Ang justify mo iyang gitarong ang iyang sayop nga buhat. Na siya binuhatan nga ganan niya itarong ba. So ingon siya nga, so he asked Jesus, "Who is my neighbor?" Kinsa man ako ang katawo, kinsa man akong silingan, no, sa ato ang translation pa. Kinsa man akong silingan. So mo na ang silugdanan, mo nang nihisgot si Jesus Christ sa verse 30 about sa Samaritan. So iyang gipakita, iyang gi-story
ang iyang ganahan nila ma-picture sa mga tao kung unsa man ang paghigugma sa imuhang silingan or sa imong isig katawo. Unsa may klase, unsa may angay nimong buhaton ipakita nga nahigugma ka sa imuhang silingan or sa imuhang isig katawo. So mo to naghisgot siya sa Good Samaritan. So naitulo ka butang no karong kabuntagon nga karong adlaw ato makita nga ang una ang gugma makakita sa nga nang hinanglangan. Gugma sa isig katawo or sa atong silingan makita sa kinahanglan. Ikaduha, ang gugma mo sakripisyo. Ikaduha, ang gugma mo sakripisyo. Unya, lastly, ang paggugma sa isig katawo or sa mga silingan kay maoy marka sa pagtuman nato sa Ginoo. Ang paggugma sa atong silingan or sa atong isig katawo kay maoy marka sa atong pagtuman diha sa Ginoo. So, before ta moari sa tulo ka butang, ato lang sa ning tan-awon ang kaning religious law unsa iyang anong iyan ning napangutana og iyang gi-justify ang kagalingon. Kaya ato makita diri nga niingon siya sa verse 28, the man wanted to justify his action. Pasabot, pag ingon ni Jesus Christ nga gugma ang imong silingan o imong isig katawo sama sa paggugma nimo sa imong kagalingon, murag nakuan siya nga, kinsa man ako neighbor, kinsa man ako angay higugmaon ng isig katawo. So kani nagpasabot lamang nga kani siya nga religious law or kani siya nga tao, wala pa gid siya nagpractice or wa pa gid siya wa gid niya gipakita ang paghigugma didto sa iyang mga silingan or sa iyang isig katawo. So pangutana kinsa man ang silingan mo na yung pangutana kinsa akong silingan, kinsa man ako isig katawo nga mo pasabot ani. So manang gitubag ni Hesukristo. So ang atong gitawag og silingan kung kita sa ato or atong isig katawo or atong neighbor mo na siya ang gawas sa ato ang kanang gitawag na to pamilya. No, naghisgot ta last week about loving our family. Kasi atong mga family. Atong family kay pwede imuhang mama, papa, imong bana, imong asawa, imong anak, mo na tawag family. Pero napunta gitawag og ato ang family diha sa pagtuo diha sa Ginoo. Mo na gitawag atong kaigsuonan sa atong pagtuo. Mo na atong mga kauban sa simbahan. So mo na siya ato ang family. Same sa ilaha, sa una kung imong tan-awon ang ilang tradition, ang mga Jews, tuo sila nga sila ang chosen nga katawhan sa Ginoo. So murag di sila mo associate mo ginasugo permit sa Ginoo kung tanawon mo sa Biblia, di mo makighalubilo sa uban or makigminyo sa uban nga mga race mga anak. Pero na certain group, na grupo, yung mga Hudiyo, mga Jews, nga nakig-mix sila og lain, mga lain nga mga race, like mga hintil. So mo nang sa likway sila sa ilang grupo kantawag mga Jew sa mga Jew. So mga tabo, mo na sila ang mga taga Samaritan. So in the first place, nasa likway na ni sila ang mga taga Samaritan. So mo nang di na sila mag-ipon, di na sila magkakuyog ang mga Jews ug mga Samaritan. Pero usahay kani mga Jewish magud nga mga tao kani mga Hudiyo, sa kaila paglantas ng galingon, comfortable ra kay sila nga kaila sila sa Ginoo, inana. Murag ilan na ning gineglect or ilan na nang gisalikway ang mga taga Samaritan. So mo nang ingon ni Jesus Christ nga mo ni ang imong neighbor mo ni mo silingan mo ni ang others or mo ni siya ang imuhang isig katawo. Ang mga taga Samaritan. Same sa ato Kung sa ato ang setting, katong context ng tanawon, natay mga pamilya, di ba? Atong pamilya diha sa pagtuo, kung moingon tag others or neighbor or silingan or isig katawo, mauna siya ang gawas sa ato ang pagtuo. Mga tao nga wala pay relasyon sa Ginoo. So mauna siya. So dapat mo natong hunaon samtang magtuon ta sa pulong sa Ginoo. So nagpamatuod lang nga wa pa siya nang higugma nga. So kung mangutana ta sa kagalingon nga, hay, mo din na sila yung mga neighbors, pasabot, wa pa gyud sa tapod nagpractice og paghigugma sa ato ang mga silingan or atong neighbor or atong isig katawo. So, muna siya ang picture nga ganahan ipakita ni Jesus Christ nga inani nga pagklase ipagpakita sa gugma sa ilaha
Pag-ingon ni Jesus Christ nga, igugma ang imo isig katawo, imong silingan, mao ni siya inanion nimo pag higugma. So, ita sa una, ang gugma nakita sa gikinahanglan. So, verse 30 to 33, ingon dra. Jesus replied with a story. No, naghisgot si Jesus Christ og story, muna itong gibasa ganina, ito ni-translate ng Cebuano. Na Jewish man, Hudiyo, nag-travel siya padung sa Jerusalem, padung sa Jericho. Gikan sa Jerusalem padung sa Jericho. Pero gi-attack siya og mga tulisan. Unya gihubuan siya mga sanina, gikaawatan na niyang mga buhat, gikulata siya o gibilin siya daplin sa dalan nga hapit na matay. Pero niagi nga pare, pagkita sa pare, higda nga to ang katong Hudiyo, kaparihan ni nila ha, Hudiyo. Kung again, sa atong setting, ato ang pagtuo, same sa atong pagtuo. For example, sud sa church or other church sila, pero same tagituhuan nga si Jesus Christ ang Lord and Savior. Mo ni siya, kumbaga, Christian, fellow Christian. Nana. So makita kay nana. So kita siya, pero sa gibuhat, nilabang siya sa pikasdan, o iyang gilabyan. Di siya ganun kanana. Kaduha, kaning temple assistant, mo ni siya mga Levite, no, mga temple assistant. Same lagi hapon. Nilabang siya, o nilahos. Karon, mo ni siya ang Samaritan. Then, a despised Samaritan, mo ni despised diba, kung ingon ni mo nga, gisalikway na ni sila, kaya nga naman, nakimix ni sila race ba. So, di na sila makighalubilo ani mga Jewish. So, in the first place, di na kargo daan sa Samaritan, ang Hudiyo kay, inyo mag-imingi sa likway, nana. Pero, unsa gibuhat niya, he saw the man, he felt compassion for him. Kumbaga, nakita niya ang gikinahanglan. There's a need. Dako nga gikinahanglan. Nakita niya nga, nag-suffer. Kamatyunon, kailangan, tambalan, kailangan. So, iya nakita. Na-feel niya compassion, o iyang gibuhat, iyang gitabangan. So, ang pari, ang Levite, makakita, pero ilang giagian, pero ang Samaritan man, iyang nakita siya, pero nirespondi siya sa lahi nga paagi, iyang gitabangan. So, ato makita dire nga ang gugma, tinutanay nga gugma, makakita gid sa kinahanglan. So, moingon sila na yung mga saying nga love is blind. Actually, ang paggugma dili siya buta. Love is not blind, but love notices or sees suffering. Ang gugma makakita, makabantay gyud nga naay nagkalisod. Mo nakita. Sama ni Hesukristo sa dihang dito siya sa iyang gingharian sa langit. Ginoo, kita niya kung unsa ka struggle ang mga katawhan sa sala. Nahilayo ta ang atong relasyon diya sa Ginoo. Pero sa dihang nakita ni Hesukristo atong kalisod, tungod sa iyang gugma, nakita niya ang atong pag-suffer, atong kapadulungan, kung sa iyang gibuhat ni naog siya sa iyang gingharian para pakamatyan ang ato ang mga sala. So, ito makita dira nga ang gugma makakita gid siya. Kung nahigugma ka sa imuhang isig katawo, makita ka sila mga kinahanglan. For example, diri sa ato ang simbahan. Kung natin kauban diri sa simbahan, no? Maglisod, nag-struggle, may nasakit baron, hospital, sa may buhaton. Diba? Kontak gig ka, labi na kung suod nimo, kontak ka, uy, kamusta naman ka? Uy, nagampo ko para nimo. Hatag kag, diba mo, maampo ta or mahatag ka nila tabang sa mga hospital bills, financially, kwarta baron or time nimo imong moadto gid ka, mo bisita gid ka. Nga naman, kay nakita man itong ginahanglan. Pero, again, ang context ani, loving others, neighbors, silingan, lahi na. Dili na nisud sa simbahan, gawas sa simbahan. Kinsa man yung mga gawas sa simbahan? Ang mga tao nga wala pa'y relasyon sa Ginoo. Pangutan-on ti ka karon. Unsa may dako nga gikinahanglan? Unsa may needs sa mga katawhan karon nga wala pa'y relasyon diha sa Ginoo. Again, dako nga gikinahanglan sa mga katawhan ang relasyon diha sa Ginoo. So, isip nga Kristohanon, isip nga disipulo or magsusunod ni Hesukristo, sama unta ni Kristo nga makita na itong gikinahanglan sa mga katawhan. Whether diri gawas itong simbahan, nga wala pa sila relasyon sa Ginoo, nga wala pa nila na-experience ang dakong gugma sa Ginoo.
gawas sa Cebu, sa Cebu City, sa Pilipinas, o bisag asa sa tibuok kalibutan, mo na'y pinakadako nga problema nga ang tao walay relasyon diha sa Ginoo. O gugwa na nimo nakita pasabot wa nato gihigugma ang ato ang silingan. Wa nato gihigugma ang mga tao nga wala pa relasyon sa Ginoo. Ug mao ni ang ganahan i-picture or ganahan ipakita sa Ginoo kanato nga ang gugma niya di lang para sa ato, kundi para sa mga katauhan. Ug mo ni angay nato ipakita sa mga katauhan kung higugma ta nila, nakita nato ang ilang gikinahanglan. Di lang kay ingon gigutom ang mga tawo, makita tag mga kuan nga atong tagaan atong pakanon. Na tinuod man nga dako nang pero napa jud mas dako nga problema na ug mo na ang ilahang pagkawalay relasyon diha sa Ginoo nga wala nahibalik ang ilang relasyon, nga wa sila kay ug wa sila kay baw. Unsay unsay dako nga problema. Ug mao na ang relasyon. Wala sila relasyon diha sa Ginoo. So dapat ato nang makita ang gikinahanglan or ang ginahanglan. Dako nga kinahanglan nun. Nindot man nung ako na yung mga panghitabo, di mayo, hatagtag mga reliefs, mga inana. Pero dili dira kutob lang, kung dili intentional nga manghatag ta nga naman kay ganahan nato ipakita ang dako ang gugma sa Ginoo. Ato silang sangyawan nga ang pinaka-importante dili ang atong gihatag kun dili ang gibuhat ni Jesucristo dito sa cross, dihang nagpakamatay siya dito sa cross. So mo nang makita na to ang kikinahanglan. Ikaw, nakita ba nato ang dako ang kikinahanglan aning kalibutan na? So sa dihang ningon ng Ginoo nga love your neighbor as yourself. Dapat abliyon nato tong mga mata ug tan-aw ng mga kikinahanglan sa mga katauhan nga nagpalibot nato. Ug mao na ang relasyon sa Ginoo. Kaduha, ang gugma mo sakripisyo. So di lang nato makita, di lang ta makita sa gikinahanglan kun dili mo sakripisyo pud ta. Wa ko laing makita nga illustration ani kun dili si Jesus Christ lamang sa dihang iyang gisacrifice ang iyang kagalingon. Kay nga naman iyang ipakita ang iyang gugma diri sa kalibutan. So verse 34, 35, ingon, going over him, the Samaritan soothed his wounds with olive oil and wine and bandaged them. So iyang giduol, una pa lang, di na sila magkaduol, pero iyang giduol, naman, kay iyang tabangan. Iyang gilimpyuhan ng samad, gamit ang iyang olive oil, ang iyang wine, gilihugasan ng samad, o bandaged niya. Unya, iyang gipasakay siyang donkey, unya iyang gidala didto sa inn, ang inn lang gitawag nila sa una mara siya room nga ilang mastehan nga ato mag-abang ka kwarto kung sa ato ang setting ron mara siya hotel or motel inana nga setting. So iyang gidala siyang donkey, iyang gi-take care nila. Unya pagkasunod adlaw pagkaugma iya pagyonggi bayran ng keeper, ang inner keeper og 2 silver coins pasabot pwede pa maka-stay dito long ang katong nag-recover pa nga Hudiyo, ingon siya, take care of this man. Siya, palihog kog bantay ani, o take care aning tawhana. Unya if kulang pa, if the bills runs higher than this, siya kuwang pa akong gibayad, ing na lang ko, kay mubayad. Ako pati kang bayaran, kung sulod na akong balik diri. So, pakita nga, traveler gid ni siya, kay ilan na siya dito sa inn. Pero, kana, iyang pakita, ang iyang gugma. So again, sacrifice or love put into action. Ang gugma, gibuhat sa action pero sacrifice, daghan siya gi-sacrifice, no? Ato makita ang iya palang reputasyon niya. Nga naman, kay again di Islam magkuyog kung kainomdom mo sa story about itong Samaritan woman o ni Jesus Christ nga encounter nila sa tabay. Nga ingon siya ano nakikstorya again di gid sila pwede magikstorya. So kumbaga kung magstorya sila dako kay nag-intriga sa ilang kuan, libako na sila dito sa ilang village or gano nagkukuy man kanang mga Hudiyo nana. So iyang gisacrifice daan ang iyang reputasyon sa iyang village or kung asa siya. Kaya naman the first place di siya dapat muduol aning tawhana. Ang pare unta to pwede ra ta tumuduol pero di Islam dol. Pero wa lang kay niduol siya, iyang gilimpyuhan ang samad, iyang gibandidja niya gamit ang iyang kagalingon nga oil. Wa siya ingon nga nangita sa iyaha wala kundi iyaha, yung gigamit yung kagalingon ng oil, yung wine, o kay baon sa pa yung gamitan ani, pero mo yung gigamit.
Unya iya pa dyan gipasakay siyang donkey, nag-sacrifice siya, instead of siya may musakay, ang kato na, so siya naglakaw na siya. Iya pag yung gibayran, o ang iyang gistayhan, iyang gitaker. So, kumbaga, grabe ang iyang sacrifice. Ato makita dire nga kung may gugma ta sa uban, makakos gina siya sa tuwa. Oras, sa itong comfort, lakaw gudong Samaritan, atong kwarta, our own resources, no? Iyang gigamit sa iyang ang oil, sa iyang wine, iyang gigamit, o iyang inconvenience, o ibang bisan ang iyang reputasyon, iyang gibutang sa line. Muna kumbaga, willing siya mo sacrifice ang mabutang. So, ipakita lang nga ang paggugma niya tagig sakripisyo. Same sa dana. Sa dihang ningon ng Ginoo nga love your neighbors as you love yourself. Gugma ang imong mga silingan o isig kataw sama sa imong paggugma sa imong kagalingon. Nanginanglan siya og sakripisyo. Kailangan siya og sakripisyo. Whether mo sa ato ang time, whether sa ato ang comfort, atong kwarta, or sa ato ang convenient, or sa atong kaayahay, nana, kailangan gyud. Baga, sayon ra, no, kung kaila na to, or kauban to simbahan, or bisan kung sa atong pamilya, like for example, kung anak, kung masakit akong anak, hindi ka tugog tarong, bisan pag itabyog na ako 5 ka oras or 4 ka oras, para makatug lang, bisag kapoy na kaayo, buhato na kung ano man, kaya ako man ang anak. Sayon ra makasacrifice kung sa mga tao nga atong nahigugma or nahigugma ta. So mo nang gingon sa Ginoo nga kailangan nimo nahigugmaon ang ubang tao para makasacrifice ka para nila. Kaya kung wala kay gugma, wala ka nahigugma sa isig ka tao nimo or sa ubang tao or sa imong neighbor or sa imong silingan, maglisod ta og sacrifice atong oras, atong comfort, sa atong money or sa bisag unsa. Pero kung nahigugma ta nila sama sa paghigugma ni Kristo nato o kanila, makasacrifice ta, makabuhat ta. Again, si Jesus Christ, again, ang pinakanindot nga picture nga ito makita about sa pagsacrifice. Siya na siyang gingharian, pero sa diyang nakita niya nga nagkalisod ta, nakita niya nga natay dakong ang kikinahanglan, nga dapat mabalik atong relasyon diha kaniya sa Ginoo para makamta na to ang kinabuhing walay katapusan. Sa mayang gibuhat, ninaog siya, ari sa kalibutan ng kinabuhi, unya, nagpakamatay, gisakripisyo niya yung kagalingon para sa itong kasalanan. Unya, namatay, gilubong, ug nabanhaw, ug nisaad siya, nga mabalik siya. I mean, kung pangutanong ako kagalingon, digid ko kaingon nga, deserve na ko nga, pakamatyan ko sa Ginoo, ay tarong ko, na bali noon, deserve siguro na ko nga, ako may mamatay kay, ako may nagpabadlo, ako may nakasala diha sa Ginoo. Pero sa may gibuhat sa Ginoo, iyang gift sacrifice, mismo ang iyang kagalingon, ang iyang kinabuhi. Para lang yun, maluwas ta. Tungod sa iyang dakong gugma. Again, ang key, ang paghigugma sa uban. Kaya di ta makasakripisyo kung wala ta nahigugma sa uban. Sa pangutana, unsa may angay na ito isakripisyo? Kung nahigugma ta, kung gisugot ta sa Ginoo nga mahigugma ta, but unsa may angay ito sakripisyo? Atong oras, atong kwarta, atong mga resources, atong comfort, or kinahanglan jud dag ato ang pagkaayahay, kung nagkinabuhi man tagayahay. So pangutan nga namang ang gugma makita man aning gikinahanglan ngano na may sakripisyo, ug mo na siyang last nga punto. Kay tungod ang paghigugma sa uban mao na ato makita ang marka, yung marka sa pagtuman nato sa Ginoo. Klaro kaayo dire sa verse 27 nga gisugo sa Ginoo nato. Love your Lord, ingon siya, with all your heart, with all your soul and strength and all your mind, and love your neighbor as yourself. Klaro kay nga iyang gisugo nga gikinahanglan nato igugmaon, sumutuman ta. Sa verse 36 ug 37 ingon pa drop. Nangutan si Jesus Christ atong sa lawmaker siya. Which of these three would you say has the neighbor to the man who was attacked by bandits? Kinsa may iyang silingan? Kinsa man iyang siya? Katungkuan, mo ito yung napakita. Ingon siya sa verse 37. The man replied, the one who showed him mercy. Wala nagigamention ang Samaritan man. Ingon siya, the one who showed him mercy. Huwag mo na ang katong Samaritan man. And then Jesus said, ingon si Jesus Christ,
Yes, tinuod. Now go and do the same. Go and do the same. Siya. Sakto, ang imong tubag karon buhata. So again, si Jesus Christ naghatag siya og picture sa mga katawhan. Apil nata. Kung unsa una to pagigugma ang isig katawo or sa atong silingan. Ug mo na makita kailangan kitaon sa nato ang ilang gikinahanglan. Ug sa ato ang setting karon ang dako nga gikinahanglan sa mga tao iyang relasyon nila sa Ginoo, di ba? Kay wala pa relasyon ang mga tao sa Ginoo. Daghan moingon nga nagkailas na sa Ginoo pero wala sila relasyon sa Ginoo. Mo na nato nakita nga kinahanglan sa mga tawhan. Unya karon dapat sa ato ang gugma kay bato mo sacrifice. Gamito nato tong mga resources para makaila sila sa Ginoo. Gamito nato tong oras, atong kwarta. Kung ano man, kay mo ni siya ang pangita nga ni-obey ta sa Ginoo. Gisugo man ta sa Ginoo. Klaro kay diri sa verse 37. Siya, yes, now go and do the same. Same sugo sa Ginoo sa ato nimo nako natong tanan ingon siya buhata. Now, badayon og buhata. So angay natong buhaton. So dili lang siya ang story di lang para maingon nga ay maayo buutan kining Samaritan man, di lang kay marang maatong mas discuss unsay significance, unsa may significance sa coins nganon nihatag siya 2 coins nganon unsa may kuan nga nganong gigamitan niya olive or gigamitan niya wine. Dili para mo discuss lang ta, kung dili klaro kaayo nga naghatag siya picture nga inanion nimo paghigugma ang imong silingan o imong isig katawo na karon buhata mo na gisugo sa Ginoo. Kumbaga kung sugoon ta, di ba unsa man imong buhaton, di ba? Ngay tumanon man. Now for example, nagtrabaho ta sa atong gitawag og presidente. Adto sa atong presidente, serve na sa atong presidente niya, mo nga ang presidente nga paliw ko kuhag tubig. Unsa man imong buhaton? May nga baka kuha dito, imo din inon. Kuha dito imo, di ba dili man? So may nga ang presidente, pait dito suka. May nga di ka pait og imuha. Mo na ka, di ba dili? Atong tumanon nga naman. Nagtrabaho man ta niya, siya ang presidente. Na ato ibutang sa atong spiritual life. Sa dihang gidawat na to sa Hesukristo, isip nga Ginoo mang luluwas. Siya na ato ang Ginoo, ato ang Lord, ato ang Master. Nga siya pod ang nagluwas ka nato. Siya na atong Ginoo, Lord ug Master. Usay bali man gud ta. Kung siya atong Ginoo, siya pa atong sugo nga Lord, may tagtagaan ko nimo nani nana. Bali ba? Kita og makatag servant man katon niya, siya man katong master. Kinsa may matuman. No karon, ningon ang Ginoo, buhata. Higugma imong silingan, imong isig katawo. Inanion nimo paghigugma Tan-awon nimo ilang kikinahanglan. Nakita na nimo buhata nga makakita sila sa imong masolusyonan ang ilang gikinahanglan, whether mo sacrifice ka, mo gamit kasi imong own resources, imong oras, imong nakaroon buhata. Mingon di ka sa Ginoo, ikaw lang Lord, di ba di? So, kung kita naigugma sa isig katawo na to, atong silingan, pamatuod lang makita nato nga natuman ta or nagmatinumanon ta sa sugo sa Ginoo. So, pangutana, pila naman ta katuig nga nag-uban or atong relasyon diha sa Ginoo or atong gitawag pila ta katuig nga Kristohanon. Ang mga utana, nagtuman ba ta sa sugo sa Ginoo? Klaro kayo yung siya do ang buhat. So makita nato atong spiritual nga relationship or maturity diha sa ato ang action. Ang mga utana ang challenge nato. Kung nakita na itong kinahanglan, ng mga katawhan, ng kinahanglan sa relasyon nila sa Ginoo, kisa may atong angay nga, sharean sa pulong sa Ginoo. Okay la sa inyong mga asa mo nagtrabaho, asa mo dapita karon, pero ikaw mo'y nakahibaw, kinsa mo mga silingan. Again, katong mga dili Kristohanon, ang wa pa'y relasyon nila sa Ginoo. Dako nga problema nga atong makita karon, ang ilang kakulangon o relasyon nila sa Ginoo. Ug mo na angay natong tabangan, muna angay na tong sangyawan kanang mga tawhana, whether friend ba nimo or imong kaila, pero wala sila relasyon sa Ginoo. Atong tabangan, og sa atong pagtabang di siya sayon, di siya sakripisyo, oras ba, kwarta ba,
or ang imo habang maulaw ka, imong reputasyon ba kung asa mo kakaron. Pero kung nahigugma ta sa Ginoo o nahigugma ta sa ubang tao, atong angay buhaton. Ito makita no nga, tungod makashare ta sa gugma sa Ginoo, kay tungod gigugma ta sa Ginoo. So kita, akong i-relate sa ato ang tibuok story sa kaning Good Samaritan. Atong i-relate para atong mahinumduman ng Ginoo na higugma nato, mo na makahigugma po ta sa uban. So ingon dire, before mahimo tang makatabang or Samaritan nga makatabang sa ubang tao, kailangan ato yung i-accept sa tong kagalingon nga kita pod tong niagi sa una ang katong gikulata, katong gitulis, kita ang wounded man tungod sa sala. Naibulag o nahilayo ta sa Ginoo ug wa tay paglao man ning kalibutan na. Ang sala gibilin ta sa sala nga naghigda, nagtinga sa daplin sa dan sama aning Hudiyo. Unya, nay religion, may mga amigo, mga friends, mga bisag unsa nga butang aning tawhana ay aning kalibutan na. Niagi lang, di na sila makaluwas nato. Pero si Jesucristo niagi sama sa katong Samaritan, unsa may ang gibuhat? Nagpakamatay siya ngadto sa cross. Gilubong og nabanhaw og nisaad nga mobalik siya. So Jesus ibalik, iyang gilimpyo atong mga sala, iyang sama sa paghugas sa mga samad atong Hudiyo, gilimpyuhan niya ang mga sala. Gibayran niya ang atong mga sala sa pag-ula niya siyang dugo dito sa cross. Iyang gibayran ang atong mga sala. Og ni-promise siya nga mobalik siya. So kita to ang nagtinga sa daan, pero na-experience na to ang gugma diha ni Jesus Christ. So pangutana, ngano makigugma man ta sa ubang tao? Makigugma ta sa ubang tao kay una nasinati na to ang gugma sa Ginoo. Gampo ta. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Lord. Imong pulong nga nagapahinumdum ka namo Lord. Unsa kadako ang imong gugma diri ka namo Lord. Kami hugaw pa sa trapo tungod sa mga sala. Pero tungod sa dako nimong gugma Lord diri ka namo gipakita Ginoo nga bisan sa kamatayon dili makapugong sa imong dakong gugma Ginoo kay nabanhaw ka. So diha namatay ka ngadto sa cross, nabanhaw ka Ginoo. Ug nisaad ka namo nga ikaw mobalik. Ug mo namong gihuwat Ginoo. Ug Ginoo samtang namin ang kalibutan na Ginoo dako kayo nga sugo nga imgatag diri ka namo ang paghigugma sa mga isig kataw, sa mga silingan, dili lang sa mga ang igsuon diha ni Kristo, di lang sa mga pamilya, kung dili sa ubang katawo. Usaan ni Lord pagpakita ang paghigugma Ginoo, ang pagsangyaw sa maayong balita para sila sa naay relasyon diha kanimo. Hinawta Ginoo, sugod karon. Amon tumano ning imong sugo Ginoo, nga kung asa may mapadpad among isangyaw ang maayong balita sa katawhan mo ni Lord, ang pagpakita namo sa among gugma nimo o gugma sa mga katawhan. Salamat kay Ginoo sa tanan. Hinawta Lord, mahimaya ka sa mga kinabuhi. Tanan Lord, ang ipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. We invite everyone to our prayer meeting on February 27th at 8 p.m. Let's come together as one church in prayer. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship every Sunday at 2 p.m. A place to connect, grow, and walk together in faith. CBDTI fundraising activities are still ongoing. Let us continue to support the mission in faith and unity. Join us for our Couples Love Month special. Our youth will be hosting a special date night for couples on February 21st, 6 p.m. Enjoy good food, live music, and a fun couples activity. Registration is just 500 pesos per couple, and donations are welcome to help fund our youth camp. And church family, you can join in too. Invite a couple or sponsor one, register with Sister Michelle, and come enjoy quality time while helping send our youth to camp.
Join our adult Sunday school every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before February 14th. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.